Gipaklaro karon sa Police Regional Office 11 nga walay nahitabong pagpanglabay og granada sa usa ka barangay hall sa Digo City, Davao del Sur. Sa pagignabi sa DXDC Urban Davao ka Police Regional Office 11 spokesperson Police Major Catherine Dilare nga adto ni nahitabong nga pagpanglabay sa granada sa mga grupo sa minor de edad sa usa ka barangay tanod pinaagi sa gihimo nga pagpatrolya sa Barangay Zone 1, Digo City, Davao del Sur. Nabiluan nga maong granada, wala kini dibusikab tungod adunay safety pin. Di nahitabo kini niadtong Mayo 15, 2026 samtang na turnover sa otoridad Mayo 16, 2026 kung pagkaugma. Samtang base sa usa ka pamayag sa tanod nga si alias Ali nga samtang nagpatrolya siya sa Riverside Zone 1 Digo City, adunay mga kabataan nga nang labay kaniya sa hand grenade nga nagbutyag nga imo na ang maong parcel. Di na pa ang safety pin sa maong granada, busa wala mibuto. Samtang base sa impormasyon ang maong mga minor de edad nakasibat. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, Bien Nabanos Tatak, Armen.